Tay, may patay bay. Patay gud bay. Manawag og pulis ani bay. Oh no! Ay Jud. Sa mga reporter karon. Manawag pa sir. Patawag sa. Sa kinitabo itong ana ni. Ay lang ni karon pag nanay suko. Kita sila tanan. Sige. So karon guys, kanang mayang buntag sa tanan. Nara diri karon sa Balitang Tambay. Tarong aragon ang kamera gud, tarong aragon. Tukay tarong ang kamera. Sige, kaya na ha. May buntag sa tanan guys, karon aniata sa Balitang Tambay. Layo sa kapatay ng lawas diri nga wanailhin ning bataan mo, wa man ligo-ligo ni. Pero sige guys, naman ri ang pulis karon ato ang interviewon. Sa excuse me sir, kumutan na sir kung sa maning pangitabuan ning tawhana nganong namatay man ni karon sa mga lamay ani. Sa akong tan-aw kaning bataan ni, gikan di siya nag-inom. Sa perti niya kahubog, kanang butay pukpok isang ulo mo na namatay na. So karon guys sa dunggan natong ang speaker sa pulis dere. Nag-suicide ang diatay. Nakakot guys, ang kailangan mo. Isa ba na? Palahubog kung pugay na di mabuka mahayan na kanaka. Tama na. Guys, sana nagtungo diri guys. Kalmang baka malay. Excuse me sir, unsa may rason tini mo anak? Pusit ka. Kasi makakaw. Inom nila. O sige, i-record na balik pre. So karon mga katambay, ato istoryahon ang amahan aning namatay diriya, dara tay. Ano mo diri tay? Sorry tay. Hilom lagi. Istorya to ba? Murag ako usa ka hinugdan na dong. Ang Unsa man yun tay nang load ni sa inyo ning bata aking ano man ni kaligo ni nang matay man ni. kanang kuando, nana siya uyab dong. Ngadto sa balay. Di una ko gisugtan kay wa ko ganahi kay liwat siyang mama. Ayay! Mao na guys. Tungod sa kabatay sa naong sa chika wa ni sugot yang amahan. Ikaw maghilo ka patotohon naman. Karot ka ba? Ikaw daw unsa may masulti mo anak karon? Ako masulti na ng anak talangkap din ang lato. Anak nilipat sa iyang amahan. So karon guys, napaminaw na to pahayag siyang ginikanan. So ato lang karon paduolon ng ginikanan sa namatay. Unta tinuod na ni. Maluoy ka sa amo. Apil na namatay tungod nimo. Sa kahilak mis kalipay, nagtuog kag nangilak mis kaguol nga wa na ka. Nagkatawa mi ang kalagron na sulod. Tama na ng kuwan man kaya. Ang pailubot ni mo doy ito umaday. Mati ka. Tama na. Mayra siya na. Mayra. Guys, sir, kung kami masulti ni mo sir nga kwan sir. Nakadayon lang sir. Ulatan na. Sabaan man kay di man maghilom. Sir, unsa may masulti ni mo ning nahitabong krimen sir? Unsa may kamatyan ani niya? Sa akong pagtanaw, kining duha na namatay. Tempa sir, murag isa ra man ang namatay sir, dili duha sir, isa ra. Duha oy. Ay gago. Isa ra lagi. Klaro ang isa ra nga mag ay di ka Duha sir. sir. Libat day ka sir. So mo na guys, sumana sa atong kuan guys kay murag apike nga tuang suko. Angat na reporter oy. Nagpas kita sa kunaw. So karon guys, mo break time sa Antagom Tambay News. Magbabalik mamaya. Nami, ayag sa kong siningan. Kabalaka. Natay bisa. Bisa, malakas ng 10 kamay.
Tanggal lahat ng mancha. Malakas na 10 kamay. Diba? Tindot kayo. Gina. Hindi na ito ka. Ito papanin mo. Napo ko'y labunon rin diksi ka. Samok-samok. So, karon guys, nagbabalik ang Tagong Tambay News. Nagyapon na rin sa tadi tong suko, nangita pag imiyak. Tayo pa, nabuhi. Alis sa dong. Iskot, mga manguli ka. Trabaho, may mo kong susunod. Nabuhi pa rin ka doon. Natugra ka na ito. Gikulatan na ito.